Mitaas og 6% ang kaso sa leptospirosis sa nasod sumala sa Department of Health kung DOH gikan Enero 4 hangtod Hunyo 6, 2026 kung ipandi sa samang panahon ni adtong 2025. Base sa datos sa DOH, may kabat na sa 2,177 ang natalang kaso. Diin, kadaghanan sa natakdan maong mga mag-uuma tungod sa kanunay nilang paglusong sa lapok og tubig nga posibleng kontaminado, ilabi na sa ihi sa mga hayop sama sa ilaga. Subay niini, gibutyag sa DOH nga adunay doxycycline nga mahimong mahatag, ilabi na sa mga health facility isip proteksyon, batok sa leptospirosis, apan kinahanglan kini nakabase sa assessment og reseta sa mga doktor. Giawhag usab sa DOH ang publiko nga likayan ang pag-inom og antibiotic kung bisan unsang tambal nga walay reseta sa doktor o gidasig ang panagtinabangay sa mga ahensya og lokal nga panggamhanan aron mapalig-on ang kampanya batok sa leptospirosis ilabi na sa katawhan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Will Duran at Tatak RMN.